Ba dapat kaadlaw ang concrete isa nato tanggalan og porma. Kanang naka-cured na gid siya nga bisan pag matandog siya gahi na gid siya. Mayong adlaw, welcome back sa akong channel. So karong adlaw kining video nga akong himuon para ni siya sa kung unsa kadugay ang concrete dapat tandugon pagikan sa pagkahuman og buhos. Ay pagkahuman og buhos dili man na pwede nga pagkaugma imot dayon tanggalan og porma. So dinhi akong i-discuss karon kung pila ba dapat kaadlaw ang concrete isa nato tanggalan og porma. Kanang naka-cured na gid siya nga bisan pag matandog siya gahi na gid siya. So kini nga akong gibidyohan karon mo ni siyang update sa kadtong ibuhusan na mo og pampret atong mahaging adlaw. Karon ika 4 days na niya karon. So tingi kini kay pundasyon ni sa tower nya naaman ni mga admixture i-add na mo sa concrete nga among gimix. Mo ni siya nga 2 to 3 days lang pwede na namo i-remove ang porma. Pwede na siya mabakpilan kay naaman ni gi-add sa among mix na may admixture nga para dali mo gahi ang concrete kay nag-apas kuan mi sa ereksyon. So mo ni siya nga ang nahitabo karon ani among nabakpilan na dayon og 3 days lang naa na siya tambak tungod kay pwede naman siya tambakan tungod sa katong mga gi-mix na mo sa among semento nga dali siya magahi. So mo ni siya kasi matingala mo nganong na mga tubo sa daplin na mga plywood tungod kay amo na siyang gisuring tungod kay ang yuta na umo kayo mulan slide siya kinahanglan siya og shoring kay mo hulog man siya matipak siya paingon sa bangag so muna siya na ay may anak tungod kay ang area tubigo na perminti na water pump ang among area. So para dahil sa nga mahibal-an ninyo sa mga bago pa lang dahil tuod sa akong channel, ayaw mo kalimot pag subscribe o like o pakipindot na lang po sa notification bell para updated mo sa uban pa na akong mga video. Kaya kining mga video nga akong gihimo para ni siya sa mga construction kung sagid ang tama nga mga pamaagi bahin sa construction. So kini unang-una day tuod sa tanan ang simento depende man gud na siya sa area or sa sitwasyon sa panahon or sa style sa pagbuhos. Kay unahon na to pag sa karsada pag magbuhos sa karsada so 14 days na siya ang curing days niya. Pagkahuman sa 14 days pwede na siya pagian muna siya sa karsada. Pero pag butangan nimo nag-admixture ang sa karsada tungod kay absunon ay dali nga pwede pa gusto din pagian dayon pwede po na siya 7 days na ana ra ang dagan diha. Unya pag abot po sa mga building halimbawa patukod mo balay na amoy slab, pag slab on grade kanang nakapatong na sa yuta on grade man na siya walay problema na kay nakapatong man pwede na siya pagkaugma tamak-tamakan dayon or tandugon sa may patong mura Thailand ba nimo kalublak pag sa mga balay nya pag sa second floor na pod halimbawa magpabuhos ka og second floor sa imong balay pag walay curing compound ng imong semento nga ibuhos wala kay sagol medisina so hulat gyud ka sa 14 days isa ka mag-remove og mga porma sa ilawom basta slab. Pag abot og 21 days pwede na nimo na siya tanggalan og ginahinay. Ikan 14 days pwede na nimo siya tanggalan kadto lang mga tanaw nimo mga extra lang. Pero ang tama gyud nga pag-remove na adto na sa 28 days basta slab sa balay or mga commercial building basta kay slab. Second floor slab, third floor slab basta kay slab nga dili on grade. Kinahanglan mo patong yun na siya og 21 hangtod 28 days. Isa tanggalan og mga tukod. So mao na siya ang dapat nahibalan nga dili basta-basta i-remove diretso kay sayang ang semento nga mukrak matandog manggod siya
kung imong kaliton. So sunod gyud sa tamang proseso ng 14 days or 21 days or 28 days, depende sa sitwasyon sa balay ba, mga commercial building ba o concreting ba sa karsada, humaura na siya. Naamang na sila mga process nga matag-usa. Sundon lang nato na siya para malikayan nato ang damage or mga liki ng mga trabaho sa atong mga kontrata para dili kuno bakjab ang atong trabaho. So daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw, napunta nga na amoy nasabtan. So daghan kayong salamat sa akong mga subscriber.